This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Kinatong tanan. Sa makausap pa, welcome. Welcome ang welcome ning atong tulumanuan. Sensory. Ate Arlene. Sa gihapon, kita magahatag og pagtagad. Ni atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nga bisan pa man gilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. Ay suwata ang panausab ang atong paghahatag ug pagtagad. And this time, ang atong letter sender, usa ka nagngalan o Rostom. Understand may Rostom alang sa imong suwat. Dini syempre sa atong tulumanon. Sensory. Ate Arlene. Sa pangalang Rostom. 28 anyos ang pangidaron o kasamtangang nanimuyo dinhi sa Butuan City. Sa akong pagsulod sa kaminyoon, nangandoy ko ate nga makabaton og dako nga pamilya, daghang mga anak. Tungod kay duha lamang kami ka managsuon. Ako lang nga ako isuong babae. Ate. Makaingon ko nga mingaw kaayong among panimalay. Pero miminaa sa gawas para makipagdula sa among mga higala. Ug na ami sulod sa balay, sig-iya lang mi sa kong manghod. Sa among kwarto. Aduna ko yung mga amigo ate, daghan sila managsuon. Maibog ko nga to kanila. Kay lagi bibo kay sila. Nakadumdum pa ko. Nangayo ko sa kumuha ginikanan. Ug manghod. Apa nang atawa lamang sila ate. Tama na kuno kaming duha sa kong manghod. Basin dili ko no minila mapaskwela. Ila ko nang gituyo nga duha lamang kami. Para mahatag ang maayong kaugmaon para kanamo. Sa laktod ate, nagdako ko nga matawag ta nga wa ko'y kadula. Wa nawala sa ko pangandoy nga makabaton og dako nga pamilya. Naningkamot ko nga makahuman sa kong pagtuon. Aron makakuha og maayong trabaho. Tuod man ate nakagraduate ko sa college. Nakasulod ko sa government agency. Og pila ka tuig na. Na regular ko. Bisan ulit tao ko ate.
gitun-an ko akong kaugalingon nga dili magwaldas sa akong kinitaan, Ate R. Ang katunga sa akong sweldo akong gisave sa bangko. Ako na daang gipangandaman ang ugma sa mahimo kong pamilya, Ate. Sige na akong madumduman ang giingon ni Papa. Nagkwado na lang siya'y daghang kwarta. Daghan unta mi nga managsuon. Buhusan na ning kamot ko. Magtigom ko. Kay gusto ko makabaton og daghang mga anak. Pila ra may sugilanon. 30 anyos na ko, Ate. Ning higayon na, nakaingon ko sa kong kaugalingon. Panahon na para magpamilya ko. Adun ako hinigugma. Kauban ko sa opisina si Glidel. Magtulog katuig ng amo relasyon, Ate. Buutan si Glidel. Pareho na ako. Gusto po siya makabaton ug dako nga pamilya. Ingon ko sa kong kaugalingon, siya na ang babae nga mamahimo kong kapika sa kinabuhi. Sa lakton nakasal kami ni Glidel, Ate. Ug among giatubang ang bagong chapter sa among kinabuhi. Sa among kaminyoon, nangandoy kami nga makabaton og unom ka mga anak. Apan, Ate, kada magmabdo si Glidel, makuhaan siya. Grabe kayong among frustrations nga makabaton og mga anak. For 5 years, Ate, nag-struggle me. Hangtog gidungog sa labang makagagahom ang among mga pag-ampo. Apan maselan ang pagmabdos ni Glidel, Ate. Kinahanglan isakripisyo niya iyang trabaho. Ning higayon na mi-resign siya sa opisina, nagkuha pa mi o katabang para adunay mulihok sa mga trabaho sa balay. Bawal sa kong asawa ang maglihok-lihok. Girequire siya nga mag-bed rest, Ate. Bisan lisod gi kaya ni Glidel. Tanan nga gi-advise iyang doktor, iyang gisunod. Kay dili na mo gusto nga makuhaan na pod siya. Doble kayod ko, Ate. Labi na nga ako na lang ang nagtrabaho. Sabi mo, Ate R, bisan pila palang kabulan ang tiyan sa kong asawa, gikumpleto na nako ang mga gamit sa bata. Gusto ko nga ready na tanan paggawa sa among anak. Tuod man, Ate, giabot ragyod ang dugay na namong gihulat ni Glidel. Gipanganak ni Glidel ang usa ka batang babae. Apan, gipanganak siya nga usa ka blue baby, Ate. Ug tungod sa iyang kondisyon, kinahanglan mo undergo ang bata og open heart surgery. Naguol ko niya dahil kayo na. Halos nahurot ng ako savings para ma-save ang among anak. Nakaingon ko sa kong kaugalingon. May nalang gani. Adun ako yung mga tinigom na itong ulitaw pa ko. Kung wala sigurado, maputos kami sa utang sa kong asawa. Salamat, successful ang operasyon
sa among anak, ate. Pero habang buhay gihapon siyang mag-medications, ampinganan ang among anak. Siya ang nahimo namong sentro sa among kinabuhi. Pila ra may sugilanon ang labay pa ang makatuigan. Nagpasalamat kami, ate. Nabuhing normal ang among anak. After 4 years, ate, nabuntis pagbalik si Glidel. Apan? Hambot ba? Gisuwayan ang among kinabuhi, ate. Na-diagnose nga dunay Down syndrome ang among ikaduhang anak. Murag mahugdong akong kalibutan. Nakapangutan ako sa labaw makagagahom o sa akong sa. Nga nung iya kong gisilutan o sasama ni ini. Makaluloy kayo ng akong mga anak. Huwag ko makasabot, ate. Kada makita ko ang mga bata, kumuto ng akong kasing-kasing. Masakit to ng amoy kaduhang anak, ate. Sulod gawa siya sa hospital. Dili na mo mapugnan usahin ni Glidel nga motulo ang among luha. Dili na mo mahuna-hunaan nga nung kitagaan kami yung nguniini. Kabugat nga mga pagsuway. Ate. Dili mi angay mo surrender. Para sa among mga anak. Tungod sa ilang kondisyon, hands on me sa ila. Bisan unsa ka kapoy, ate. Mawala ang among stress. Pag makita namo ang among mga anak nga malipayon ug maayo ang panglawas. Pero bisan pa man sa kondisyon sa among mga anak. Wag gihapon mi ma-discourage, ate. Nasundan na pud ang among anak ug usa ka batang lalaki. Nihigayon na wala mo panganduya nga magbaton pa kami ikatulong anak. Apan nabuntis si Glidel. Ate, pareho sa duha ka mga bata. Adunay gihapon kong genital defect. Ang ikatulong namong anak. Kinahanglan mo undergo o operasyon. Frustrate ko sa nahitabo. Sobra ka bugat, ate. Halos mabutong akong kasing-kasing. Gumikan sa kaguol. Sa laktod, operahan ang among anak. Miduol ko sa mga paryente, ate. Ug salamat na lang. Wa mi pasagdi sa mong ginikanan. Abi mo, ate. Usahay makaingon ko mo surrender na ko. Naluoy ko sa mga bata. Apan, wa kami katungod nga ma-question sa kabubuton sa labang makagagahom. Nangonsulta kami mga doktor, ate. Unsay problema? Nga nung inguniini ang among mga anak. Ate R. Ako na sayran. Pinaagi sa inahan ni Glidel. Ulahin ako na nilang nasayran.
nga mag-agaw kami tag sa ate. Salaktod. Adopted niya si Glidel. Igsuon sa akong mama ang papa ni Glidel. Bata pa kinasadihang gipa-adap. Tungod kay anak siya sa pagpakasala. Nakurat ming tanan, ate. Huwag ko magdahom. Sa kadugayng panahon, tulo ka tuig may nag-uyab ni Glidel. Ayak ko pa na sayran nga mag-agaw kami. Ning higayuna na, gusto ko magmahay. Apan, nahitabo na ang tanan. O nagkasabot kami ni Glidel nga panindigan namo ang mga pagsulay nga miabot sa mong kaminyuan. Pagkakaroon, ate, bisan sa mong sitwasyon, ang katawa sa akong mga anak ang nagpagaan sa among gibati. Misaad ko sa labang makagagahom, buhaton ko kutob sa kumahimo nga mahatag ito sa mga bata ang ilang panginahanglan. Gipangayo ko lang kaniya nga kuhao ng ilang mga balatian. Mawakin akong kasinatian sa kinabuhi. Dagang salamat sa mga paghatag ug pagtagad. Sincerely yours, Rostom. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Rostom, sa mga papadangat yung masuwa tampo ni atong tuluman nun. Sa Sensory at yung Arlene. Talaga sa onra po, duwa ka makabaw nga ang imong nahimong kapikas imo ra di ang kaugalingong igagaw. Tungod kay adapted siya sa gailan niyang ginikanan. At yung para sa letter sender, wa siya lang mahimo gawa sa pagpangaliya sa lamang makagagahom. Nga unta, makayana nila ang tanan mapagsulay sa ilahang kami niyoon. Huwag na sila mahimo, ate, naana na. From Lonnie. Ate R, aduna ko'y silingan, ingin ana, giyod. Igagaw sab sila ang iya mga anak, aduna gyo'y mga depekto. Kay matod pa ha, di ko sigurado, pero ang inyong mga dugo, munay rason nga doon na yung depekto para sa mabata. Munang likayan yun kung pwede. Ila-ilahon yun mo ang imuhang mamahimong kapikas sa kinabuhi. Para sa letter sender, dili mo na sala ate
ang nahitabo sa ilang pamilya kay wa man sa leka sayuran hugot lang pagsalig sa labaw magagahom. From Nene, at yar depende git siguro kay amo silingan. Di anakan niya iyang anak, wala may depekto ate. From Weng of Glan Sarangani. At yar para sa letter sender, magpray lang siya sa labaw magagahom. Nga malampasan nilang tanan, pagsuway lamang ka na ate sa ilang kaminyoon. So much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will. Again, thank you very much. The beauty, Rostom, sa imo pagpadangat imong sumang tampon ni atong tulumanon. Ito na yung mga paghitabo ng sasama ni Ini. Apan, kung unsa may mga rason, isa lang gano'n ako na sayran, tanang problema. Kayang lampasan. Isang pit lang sa labawang makagagahong. And keep me so ana-anakan ninyo ang inyong mga anak. Kung unsa man ang inyong relasyon, ipabilin ka na tungod kay aduna kamo'y mga anak na kinahanglan ka ninyo. Kung mag-agaw ka mo, ang importante, inosente ka mo sa tanang panghitabo o biktima lamang ka mo sa kahigayunan. Lisod, kung inyong desisyonan nga magbulag tungod kay dunay tulog ang mga bata nga nagkinahanglan kaninyo, ang pinaka-best ninyong himuon, di mo surrender, pangaliya nga to sa labaw makagagahom, ug nga tanang problema kayang lampasan. Let us be one so you and I can. Stay positive. Kayang malampasan ang tanang problema. Ug maangkon sa inyong mga anak ang ilang gipangandoy sa ilang kinabuhi. Just love me, please say you will. Again, thank you so much, Rostom, sa pagpadangat imo sa watang paning aton tulumanon. Manginhaot ko nakahatag inig. Pagtulunan sa mga sukintig paminaw. Kini si Ate Arlene Ayon. May ngunit ka salamat. Bye-bye. I love you all. And let's fall in love. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.